Daro? Bali na ko. Bali. Bali dai. Bali dai. Ada. Mana ni yang kuha dai? Bali dito. Dari ko Mana kon? Mana bida ba? Biya yang kilawa deh. Kau ni Bert? Tinggal masuk. Lagi penduhan. Cook mo lagi na yung Sprite. Ah, mura. Ano daw? Unya na daw Jis para kaulit. No, kono daw. Ano tigas ko? A few moments later. Ito ko, batang yagit mo na. Yan lang. Pabor na kayo. Video na tayo ka, Ay, sa tutugtugsok na. Oo. Principal. Principal ko no. Sir na nilakuan mo ba? Paling turi. Bosin tiksan ka lang pa ngayon sila. Hari dinis balangban bay. Walang. Pino kota siya. Kita lang. Eh, masih deh. Pwede ba masikat pa kaya ba? Kung ilang maka-ikulab lang ako. Kulab get, kulab. Dalan lang masikat pa kaya. Okay, kami tulong, kami content. Dai, mag-content kami tulong kami. Kami tulong, mag-vlog kami tulong lagi. Maapil sa akong kuan video. Oh, happy na lang. Di, mangawat, manok. Mangawat, di manok, wala ba? Loya tutugsok. Loya tutugsok. Manakan pa ka. Mana na siya siguro? Una ka to ka. Na board. Naman ti. Mana nabilin. Gay ko, simpo hapit. Ay, sa oras eh. Uli rin masiyo. Ito lang ulam Alam board. kay Jason na siya. Na naman kay Jis ani kundo. Patugtuna dito. Jis, lagi na tuna mo. Ano 5. Ano lang ako nag-30. Apa na, Jis na. Misi papa. Ay, very good. Wala mo kita naman nila. Lingawan. Liyaw daw.